Hello mga people, mga human beings sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe. Miss Human Beings, subscribe, like, comment below. Kaniyang buhok pod karon na ako'y challenge sa buhok. So yun akong rule sa kinabuhi. Ang ihang buhok, wavy jud, buhag-hagon, ako siyang trabahoon, ato siyang sundan ug tan-aw nato og magwapa ba jud ni ini kabuman. Sige timbang gid og mga color. Akong gi-color ani gusto niya kana mohayag ang buhok. So hayag-hayagon ko nato ni ginagmay ba para magwapa-gwapa po ang buhok. Kay nga anak jud mas pindot magit ang hayag kaysa git-git ang buhok. Mo man jud ni ato ang procedure, ibang timbang pagkahuman, uyog-uyog ginagmay ang mga developer. Hindi gamit higher nga developer. Gusto kag dali ra mong hayag ang buhok, gamitan mo ng developer na 12%. Kani spray na pug og porosity balancer sa buhok kay mag-color. Kinahanglan jud nga ni jud ang buhok, sectioning jud siya before mag-apply sa color. Kay ngani siya apply na pug kani ang buhok. Hapis na kung buhaton, punuan naman yung tubo, punuan na. Hapis ang niya pag-apply sa medisina. Kaya hindi mo maguling idungan o color, diring napita mo puno ng idayong pilar kanino sa color na. Yung medisina sa Swarovski, labi na ng mga ribanding, pwede siya sa tanang klase sa buhok. Isa pag yung buhok, medyo nipis kaayo or medyo dry na kaayo or medyo damage kaayo, pwede rin siya ribanon. Na siya mga number, ito siyang adjustan sa number, para dili madawat ang buhok. Pama-short sa imuhang mga gamit, imo yung timbangon. Mura na i-technique diha. Kini medisina nga bombastic form na siya number. Ang number 1 na to is mo ikuwas. Kini primero ibutang sa buhok. Kini butang na to sa ribanding na natay protection daan. Kaya dili butangan ing ani o papug ko kasuway, dili butangan dapat ang procedure din sa ato ang ribanding. Sundol din nato na tanan. Dili gid pwede ko laktawan. Kasi ilibra ni siya og 5 minutes kadyo tra kaayo. Ga-apply na ko aning number 2 nga Bombastic Lotion Nature. Kani ilang buhok o pinanipisan ka ang buhok dayon kani magtrabaho ng ani mag-careful jud ka nga dili daghanon kay apply sa medisina, dili jud basta-basta pag-apply nga imo jung daghanon kay daghanon ani mo na chance maabot sa bagol-bagol, dapat dili sa maabot sa bagol-bagol kay para dili mga tangtang ang buhok. Imo jud siyang bantayan kay dali ra jud kayo mo straight ang buhok labi nag-color di buhok kay bombastic ang ganito. Wala ra siguro mga 30 minutes wala na straight na ang buhok or 25 minutes full idan. Kay pwede yung paspasan niya mo develop ang at medisina nga bombastic karon. Ngani nga klase nga buhok medyo hadlok yun siya trabahoon. Tanawa na to di ba no straight na ang buhok kani umura siya din brittle no. Una mag-careful yun magtrabaho og kaning ribanding kay ang ribanding jud is pinakadlok. Di jud ka kabalo mo analyze ani bugto bitanan buhok. Na kaning diring dapita ang akong ibutang ani ang kato na pong lotion soap kay para siya mag-mild na kay medisina dili pwede og ipareha na to ang number niya kay mo brittle yun yung tumoy. Kini magbanlaw ani kinahanglan abtik yung kaayo kay dili ka abtik ani trabaho langkat gid mga buhok mga bugto siya tan-aw na ba mura siya og naluya og maayo mura siya pamati na kung murag na rabi rice pero dili siya rabi rice ingana gyud siya ang buhok nahumok kaayo dali ra kay tulid kuha siya 25 minutes tulid na dili para sa ubang ribanding dugay kay tamahuman kani siya instant siya dali ra gyud trabahoon kaya tan-aw na to og buhag-hag siya human siya gid blower ngani gid ang buhok murag kulot-kulot gamay kay wavy man ang buhok si mami ako nung sa akong pagkahuman amo ni resulta sa gibutang medisina nga ribanding plansa diri plansa dito always jud ni ngani siya ni straight dayon dali ra jud kaayo mahuman ang ato ang ribanding basta bombastic ang ganito labi na pareha ani nipis medyo buhok ni mama dali ra ilara ni kami minuto straight na Mama, kagwa kasi yung gusto ma'am. babae bi ako Babae, di pa ba si ma'am? Kurikong, babae ko diri oy. Bisag buhag-hag tagbok ipis kay gok gwapa gyud na. Asa na kado? Kani mag-apply og tuan neutralizer or fixer cream. Medyo daghanon jud siya, medyo basaon ang buhok. Ang purpose ani niya para dili mo buhag-hag kay ikuwang sa neutralizer or fixer cream. Muna siya mo buhag-hag ang buhok, dapat ipa-close jud ang cuticle sa buhok. So, yung ginagawa. Hoy, dalaga ko no, di ko tiguwang. Kumana ko banlaw sa neutralizer, ang pauga ko sa buhok. Medyo basa-basa pa. Katingogin ang blower kay di po maayo ang blower di tingog. Una alingog-ngog gud gamay ang ako ang pamati diha. Kani mag-blower og buhok ang managriban, ug mahimo dili jud kaayo initon ang blower para dili mo gahi ang buhok. Mura ni technique ko sa ato ang giriban.
Alam mo ma'am, nakuman na yun ang customer ma'am. Nagwapa na naman. Mo gwapa gyud siya buhok. Sama sa ibong buhok niya. Katawa ra man kadihaon. Nindot na jud ko buhok, labaw na gyud akong customer. Dili na maklaro nga nipis ang iyang buhok o nawala basta gani ang kanang mga kulot-kulot nga buhok kanang murag gawib-wave ug mariban na siya ang mga strand ana niya ma-even na siya so di na maklaro ang bagol-bagol mo na siya yung nga technique if nipis ka og buhok kinahanglan jud pagwapahan kay aron mainganin na ang buhok. Mo na ni ang resulta sa ako ang giriban ug bundastic gwapa na jud ka iyang buhok. Bisag nipis kay atong buhok pwede rin siya ribanon bisan pag unsa ka nipis sa basta kay riban na siya Schwarzkopf product gwapa jud kaayo dili ka mahadlok kay dili gyud siya mga daot proven and tested yun na siya nindot ta kay buhok ni ma'am. Thank you for watching and bye bye.